Abi kayos. Alright, let's go. Try tawag test drive. Yan ako'y phone nga gusto paliton. Ako'y pangandoy nga motor phone. Wala man. Pwede ang test drive dia. Test drive Kahit vlog ko. Try ko man. Shout out. Ay, okay. Shout out ka niya. Tira doon. Test drive. Murag. Ito ka nang kalo. Kana. Okay. Kana kalo. Swerte. Wah. Woo! Yeah. Escape bay. Yeah. So drive ko karon og CF Moto MT450. So medyo dako gid siya. Magdakuan ko, magaginto po ko tungkad. Dili ko katungkad bay, parang hadlok man. So kaniyon ta akong plano nga motor for off-road motor camp. So mura og dako ra siya. So dako ra. Woo! Wow. Bigat to yun ay. Yeah. Woo! Go! Oh yeah, matigay ba eh. Oh! Woo! Matigay ba eh. Oh! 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 Woo! Oh! Woo! Sabi kayo.